Maayong dayong kilom-kilom. Subo, Kabisayan ug Mindanao ni CB bagong tupi mao pag-abot ni CB mo nang dugay ta karong hapuna kay ako gyud siyang gipaabot aron ikapakita ninyo ang iyang bagong tupi. Pero dunay pait nga kasinatian si CB sa iyang pagtupi kay nanawag mindaan sa pet shop diha sa may Talamban. Unsang orasa siya matupihan, niingon sila nga bakante mi karon unya dunay duha ka groomers nga bakante. So inko, pwede ba akong dadon diha si CB para nga siya unang matupihan? Siya okay kaayo. Sus, pag-abot dito, naman kuno'y lain ng mga iro nga giuna sa pag-atiman. Unya, muto si CB yung taon na uli, pasado alas 3 na karong hapon. So pila si CB ka oras na nagpaabot dito. So nanawag ko sa pet shop sa Talamban, kung unsa man di ba atong sabot nga si CB mo'y unahon, in fact, mo'y hinungdan among gipadadiha para di siya magpaabot og dugay. Sus, mga student groomers man kuno di ay ang nag-atiman. So hinay kuno kaayo kay nagtuon pa man ang mga student groomers. Unya si CB kuno nasugda nila dayong paniudto. So naniudto una ang groomer gipapaabot na sa CB. Pero sus, tanawang kagwapa ni CB. Pero ngadto sa mga tagdumaan ng pet shop sa Talamban, murag di na mi balik diha. Mangita mi og lain nga kanabang tarong ikasabot ba? Kay kung nahibaw pa mi nga dunay mag-una, mo ingon na luwi ugma na lang para mag-una si para dili mag-antos intawon si CB ba na magpaabot dito. Pero sus, makakita sa kagwapa sa tupi ni CB. Ang tawag ko na ni puppy cut. Puppy cut. Kay ang mas mubo pa ini summer cut. Unya mo to'y una namang gipatupi ni CB, sus nagduko si CB ang mga tao. Murag nipis stress at kaiba, murag maluoy si Iris magtanaw ni CB nga nipis kayo. So huyab dako na kay panguyab si CB. So di lang ko na kanunay magugos ni CB sa itong programa. Gusto lang kong mupakita ninyo ni CB sa pagsugod sa itong programa karong hapuna. Ang atong panahom dayong kilom-kilom, maguluhan akong scholarship. Pasayloa, maghisgot ko sa akong scholarship sa kolehiyo kay pagdayon akong graduar sa high school, ako dyan tanaw sa kong para padungyo ko BBRC. Kay, wa mo yun intay ikagasto ba akong mga ginikanan para sa college. So nag-expect na gid ko nga susi ko human ng high school, magpatid-patid kong lata inis talisay sa unya matintal ko o mga dili maayong kinabuhi asa ka ko punita. So man natoy akong CB aton ni pakatulgon ha kay mura og gaduka jud si CB. Pero nara siya sa akong kilid. Niabot mi dinhi sa Subo gikan sa Leyte para third year high school nako. So kay first year ug second year high school nako dito ko sa Tabango. Barangay High School sa Leyte. Unya, before that, gikan ko sa Mandog Elementary School sa Davao City. Dito ko naggraduar og elementarya sa grade 6. Bisan, nagsugod ko dito og grade 4. Sa patulura ko katuig dito, valedictorian ko sa grade 6. Utong pag abot na ako sa Leyte, ako mga teachers ingon, uy, kanindot og grado aning bataa. So, nindot ko no kaayo ang akong training dito sa Mandog Elementary School sa Davao City. Wa pay Duterte atong higayuna, ang mayor atong higayuna, I think si Santos pa. Kining papa bitaw ni Alex Santos, katong nahimong DILG Secretary si Luis Santos. Siya pay dakong murag mayor sa Davao ni atong higayuna. Unya mao to nga impress kayo ako mga magtutulo sa Tabango. Ingon sila, sus, kaanugon na ni bataa, kay dili kayo mayo ang training ba sa Tabango. Kay dito namin, og nasuok namin dapit sa Leyte. Kanang Tabango, linya na sa Bilyaba, Palumpon, unahan na mo og jutay ang, unahan na mo, Kalubihan sa Tabango. So nanagin mi sa tuwi na nga bahin sa Leyte. Murag nasuok yun may nga bahin sa Leyte. So dili ko nung kaya maayo ang training dito. But nevertheless, wa mausik ang akong first year o second year high school. Unya, mo man itong higayon ng akong papa magsigil o balin-balin o trabaho. So, pag third year na ako, diri na sab siya sa Talisay. Kay
Dito sa Leyte, ang iyang employer, ang mga asnar, kunya mo itong higayon na sa panahon ni Jungjung Asnar, ng badlungon kay Jungjung Asnar, na murag do nagka-diferensya akong papa ug ang mga asnar, mo itong ni biya siya ang trabaho dito, diri siya sa Sugbo, ni balik siya Sugbo, diya sa Talisay, kaya diya man yun siya sa Talisay magikan. So, kanang Tabunok Talisay, kanang San Isidro Talisay, daghan kay mga pariente diya. Pag abot na mo sa Talisay, wa musulti ako mga ginikanan ini, pero murag way trabaho akong papa. Murag ba og gikan siya sa mga asnar, wa na siya trabaho pag abot diri sa Talisay. Nakabantay ko nga wa siya trabaho kay ang akong tiyo, si Tiyo Loring, nga mao'y nahimong provincial veterinarian sa Sugbo at sa iyang panahon. Niingon, ging, tudloan ti kaging sa pag-injeksyon ng baboy. Mang-injeksyon ng tagbaboy din sa diri sa Talisay. Unya, kaya nga ako ba, lingaw-lingaw lang ito niya nga, mukat-on siyang injection sa baboy, sus, sa among mga silingan mo, suroy mami sa among mga silingan. Iyang explikaran na tag-iya nga, kinag-injection ang baboy, kaming bimbot, kaya ako manghod karon nga si Demosthenes Lastimosa, kami mo dakop sa baboy, unya among itaon para siyang injection. Sumurag may mga, motong bugal-bugalan mi nga, akong papa, murang veterinarian, kaya di magit siya graduado o veterinary medicine, nga kaming bimbot ang iyang mga assistant. Sumuti among, kayong lang mo duwa lang to, pero maudi ito among tinumdan sa panginabuhi dito sa Talisay. Kung maka-imagine ka, dili in taon dako kita ang akong papa. So sa dihang nipili na silang asa mi pa-eskwelahon. Asa ko pa-eskwelahon sa high school, ang kapilian tulo. Ang East Visayan Academy, nalayo ra namo kay nara sa Bulacau. Ang duol-duol mo kay mi puyo sa San Isidro, ang Saint Scholastica's Academy sa Tabunok, Pabanao, lagtang na ang Saint School. Nga mas duol namo kay ang San Isidro, duol man kay Tabunok, or ang Talisay Malayan Academy na naa sa barangay poblasyon sa Talisay. Layo ra sa among Pinoy-anan, pero mo'y kinabaratuhan sa tulo ka eskwelahan. Now, of course, dito ko sa Malayan, di ni pag-unsa, maayo kayong quality of education sa Malayan, pero mo'y kinabaratuhan ang Talisay Malayan Academy. Mo itong di ako matugpa, kay mo itong higayon ng lisod ang ako mga ginikanan. Kay numdum ko sa Malayan ni adto ang among uniform, kanang t-shirt, yano lang nga t-shirt na imarka nga Talisay Malayan Academy. Unya, amot doon na ba may ato karsuni? So, bisag unsa lay among iparis atong among t-shirt. Unya, sa kanihit in town, ug panalapi sa akong mga ginikanan, ang napalit sa akong mama, duha ra ka t-shirt. Para na to sa tibok semana. Lunes o Martes, unya, Miyerkules, pwede may magka-sulob og dili uniform kay mura ba og kining kang-a, nya balik may og uniform ini kahuybis o ka-Biyernes. So ang ako, duha ra may akong t-shirt. Ang akong unang t-shirt, Lunes o Martes, ako isulob og duha ka sunod-sunod nga adlaw. Unya, ang ikaduha na akong t-shirt inig ka Huybis o Biyernes. Nakabantay na lang ko laing kay tinanawa akong mga classmates nako. Pero wag ni buyag nako antud pagdayo nang human sa among school year, luspad na kayo akong t-shirt kana ba? Di blue man to ang marka, di na kayo mo muluta ang marka ba? Naluspad na pag-ayo kay mauro may akong gibalik-balik yun og sulob. Pag kausa nakatrabaho na mi, nakagraduar na ko sa college, nakakita ko sa ako mga classmates sa high school, wa mi mag-reunion atong ron, nagsugat lang mi baog usa ka higayon. Wa mo sa ila sulti siya, ikaw mo tong classmate na mo, magbalik-balik ra ang t-shirt, no? So, kadto di akong gibuhat nga ang akong t-shirt sa Lunes, mo rin akong t-shirt sa Martes, dili dito in taon mo anghayan na buhaton. So, angay di ko noon tagsa og t-shirt kada adlaw. Aron nga, dili kayo ma-uphag ang t-shirt dayon tapos na sa school year. Nga pasaylua, wa mi kahibaw ana, pas tungod in taon to sa kawadon sa akong mga ginikanan. Pero ang mas dakong problema, pag dayon na akong graduar sa high school, asa man ko mag-college. Gikwenta-kwenta sa akong mga ginikanan, murag lisod man gyud. Ang matrikula sa kolehiyo, di man gyud maabot. Kaya wala lagi, katulad yung mga injeksyon nagbaboy ang akong papa. Kuan ba lang, kutob ba lang sa
unsa iya mga kahinguhaan. But eventually, nakatrabaho siya balik sa mga Asnar. Lain na nga pamilyang Asnar dito na sa Bohol. Mutong dito na siya sa Sugbayan. Nagdumaan siya sa yuta sa mga Asnar dito sa Sugbayan. So, unsa na yung nature sa trabaho sa akong papa? So, ingon akong papa, sige do, tawagon ko sa papa og do. So, ayan na ko og dool ang mga Aboitiz. Kaya ang iyang previous employer dito sa Davao, si Ernie Aboitiz man, katong kanhi presidente sa National Power Corporation. So, iya kong kikuyog, dito mi sa kining Aboitiz group sa una, ang ilang opisina mo nagdiri patos downtown, dili pa ni una nakadako ang mga Aboitiz. Pero diha na Ramon Aboitiz Foundation Incorporated, Rafi. So, pag adto na mo sa kompanya, doon siya gikasulti, niya nagpaila siya nga trabahante siya ni Ernie Aboitiz. Kunya ang iyang anak, ako, nagkilala mahimubag mo-apply yung scholarship. Doon na ba scholarship program ang Aboitiz? Ang Aboitiz na itong higil na doon ay duha kamatang sa scholarship. Ang scholarship para sa Aboitiz Group, ang main company. O doon na sa scholarship, separate na scholarship, ang Ramon Aboitiz Foundation Incorporated. Murag na itong higayon na nahuman na ang screening sa scholarship para sa Aboitiz Group. So, gipasa mi ngadto sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated. Tanahwa unsa ka arisgado ang akong amahan para lang nako. So, wa gid siya mga kaila dito, giingnan lang niya nga I don't know, gitawag ba si Ernie Aboitiz pag-confirm nga unsa man ni imo ba ning trabahante si Agripino Lastimosa Senior. Niya man nagdamag bata din kay para scholarship. So, gihatagan ko og schedule sa exam sa scholarship, patungahon ko sa exam, meaning, kuan ko, gidawat ko isip usa sa mga aplikante sa scholarship. Wa gyud ko kareal, naglutaw ko niya itong higayon na, ang ako yung kahadlok, sus, kung di ko ma-scholar, kung way makagasto na ako sa kolehiyo, asa man ko punita. Yung mo itong higayon na nga, sibaw kayo sa mga balita ang Bagong Buhay Rehabilitation Center, BBRC, sa Cebu City. Grabe kayo dinakpanay sa drugas, madakpan dito ang mga prostitutes, madakpan dito ang mga binuang sa mga pulis, madakpan dito ang binuang sa warden. Daghan kayo mga binuang sa BBRC niya. Pag pinatyanay ang mga piniriso dito, kay naghuot, nagkasumpaki ay lang, in kumurag padung, madsukog BBRC ani. Kundi ko ka-eskwela o kolehiyo. Tunga ko sa schedule sa exam. Dito may una nakakita ni Atty. Ruben Carranza Jr. Kini si Atty. Carranza karon nga naa sa New York, na usa sa mga eksperto na sa international law, usa sa mga resource persons mahitungod aning komplikado kayo nga proseso sa International Criminal Court, sa Rappler, sa ABS-CBN News, sa nakalilain nga mga media organizations. Aplikante sab si Ruben Carranza sa scholarship sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated. Pero kini si Ruben, magchinilas talaga ni si Ruben, di ni siya magsapatos. Pero bright man kay ni si Ruben. Kami in town dito, sige mi og serious kay mi nagpaabot og sa exam. Doon na ba mi ikatubag sa exam. Daghan kay mi, gatos man tiyali mi ka aplikante atong higyan. Basta perti na mo daghana na aplikante. Pero si Ruben, samtang kami seryoso kay kuyawan mi sa exam, si Ruben nagsibasa-basa og newspaper. Murag relax kay siya ba? Pero giingnan mi bright kay na. So, take na mi exam, wa na ko kahibaw, giunsa na ko pagtubag ang mga pangutana sa exam. Basta pag-submit na namo sa among papel, giingnan mi nga, doon ay duha ka classes sa scholarship. Depende sa among grado sa exam. Ang mga tag-as ko na og grado, mo qualify isip full scholar. So, wa gibaranan bisan pusa kadako. Ang mga dili kaayo taas og grado, pero makapasar gihapon, tawgon og mga grantees. So, scholar gihapon sila sa Aboitiz, pero mura og subsidized lang. Dili sila full scholar. Unya mura gani og kinahanglan sila nga mobayad sa Aboitiz kahuman nila og eskwela. Either salary reduction kung makatrabaho sila sa Aboitiz. Pero ang mga full scholar bisag full scholar sila, obligado sa mo trabaho sa Aboitiz Group og duha ka tuig human sa graduasyon. So man to lima ra ang kuhaon nga full scholar, the rest murag 20 kabuok man tingali ang kuhaon is grantees sa scholarship sa Aboitiz, sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated. Humas pila ka adlaw, giunsa to siya pagpahibaw, telegrama ba? Uso pa man telegrama niya to, wa man mi telepono.
Niingon na akong amahan nga, do, pasar ka do. Hingko ba ba? No. Unsa man mo bayad, kinanta mo bayad anak, nga mo mag-expect nga ma-full scholar ko siya. Full scholar, 5 mo nga ni pasar og full scholarship. Kaming Ruben, og laing tulo ang nakapasar sa full scholarship. Unya ang nakanindot, is full scholar sa Aboitiz, papilion mo sa bisag unsang eskwelahan. Na si Ruben, of course, UP siya, kay nakakuha naman siya og entrance exam. Ako mura og dayo naman gitong enrollment, papasar na ko kining scholarship. So gipangutan ako sa akong papa, papilion lang kag kurso, bisan unsang nga kurso, pagpili sa taog eskwelahan. Unsay imong ganahan nga kurso. Iku ganahan ko uguan kanang para broadcasting. Kay mo to gigayon na maminaw na kong Talius Bacalso, maminaw kong Raul Araneta, maminaw ko ni Mix Enriquez, maminaw ko ni Serge Rimonde, maminaw ko nilang Vic Vilordon, Dave Ompok, katong mga of course, si Indenita, Cortez de Luz, si Erap Tony Avila, si lang Roy Ladiona, si Rolly Chica, Johnny Kawa, mauni mga ngana na akong na paminawan ni adto sa akong katong idaran ako. Kung gusto ko mag-broadcaster. So, giingnan mi sa Aboitiz, gusto man kuno ni ako anak mag-broadcaster. So, ingon ang Aboitiz, o sige, pangita mo og mass communications tingali, masscom. Ingon ang Aboitiz, sige, pa-enroll dayon aron nga makaabot pa ko sa enrollment. Sus, nahibaw na ko ang nag-offer og masscom din Subo, duha ka eskwelahan, ang UP na mo eskwelahan ni Ruben Carranza, pero di na ko kasud, kaya ko kasud sa entrance exam. Wa man ko kakuha sa entrance exam og STC. Di sa kumahimo sa STC kay pulos man na babae ra man na sa STC sa una. Dihay time sa pagsugod ko sa STC nga silang Winston Garcia, ang maguwang ni Iris si Jay Hacosalem, naka-eskwela sila sa St. Teresa's College, manawat pa sila nito mga laki. Pero sa akong panahon, sa college na mga babae ra, so di ko kasud sa STC. Pero doon yung nakasulti na mo nga suway sa San Jose. Kaya murag bag-o ng offer ang San Jose o Mascom. So dito na kong San Jose. Hapit na ang enrollment tali tapos na ba? So pag-abot na kong STC, di man di Mascom ang ilang kurso. F-Common, Effective Communication. Pero giingnan mi sa San Jose, sige pa-enroll lang mo una og AB General, AB Gen, unya maybe first year, second year na ako, mo-offer na silang Mascom, so mo-shift na lang ko og Mascom. Dito lang ko nahinayak sa San Jose, kay mauman, dool-dool ba? Pero wag ko pa-enroll og F-Com, kay giingnan man ko nga Effective Communication, 2 semester man tingali, 2 ka semestre, giduma ni Dr. Milagros Espina. So enroll na ko og AB General sa San Jose. Unya, gilngiga sa mga scholarship sa Aboitiz. Libre among tanang libro. Of course, libre ang matrikula. 100% ang matrikula. Amo lang ihatag sa Aboitiz ang bill sa eskwelahan niya. Bayaran na sa Aboitiz. Libre mi sa tanang libro. Napag-yun ko stipend na 150 pesos a month. Yan itong higayura. Unsa man yung mga tuiga. 1984, dako na kayo ng 150 pesos. So, lipay kay ko nga scholar na ko sa Aboitiz, o naka-eskwela na ko kolehiyo, jadi ko maglisod. And I found out na minus akong plate, minus akong mga gasto sa eskwelahan, ang akong 150 pesos a month, doon na pa ko'y sobra. So, ang ako sobras katunga. Dito nagsugod ang akong katihik. Natungod ba kanya ka-realize ko nga dili dagay kwarta ang akong mga ginikanan, daginot yun ko sa kwarta. So, sobras katunga sa akong stipend, akong ihatag sa akong mama. Isip tabang ba sa among pamilya? O, mao to, later on, wa man gyud mag-offer og Mascom ang San Jose, giingnan ko nga shift na lang og political science. So, ang ako ng mga kauban sa San Jose ningon, may nang Polsai, preparatory sa law. Kay may man ka manulti, may man ka makiglalis, tiyalig, ganahan ka mag-abogado. So, ni-shift ko og political science. Umoto nga, graduado ko sa University of San Jose Recoletos sa political science. Pero ang atong isgutan ang ako mga scholarship,
kanindot sa among scholarship sa Ramon Abuitis Foundation Incorporated. Mao na good news. Ang bad news, human sa among batch, amot ni tagam baka sa among batch or nausab na ang direksyon sa Rafi, gihunong ang ila scholarship. So wa na mga scholars human sa among batch sa Ramon Abuitis Foundation Incorporated. In fact, ako nadunggan karon hasta ang Rafi tungod sa pagdako na pag-ayo sa Abuitis Group. Murag gihimo na silang usa ka business unit na ang Rafi di lang kutob, di lang hatag, kinahanglan mo kita na sa na ang bootcamp sa Rafi, kinahanglan ilan nang i-monetize ang ilang mga services, kinahanglan ilan nang monetize, kinahanglan self-sustaining na ang Rafi, di na masig-abuno ang Abuitis Group companies sa mga programa sa Rafi. So posible mo ito hinungdan nga nga nawa ang ila scholarship program. Pero mapasalamaton kay ko sa Ramon Abuitis Foundation Incorporated. Ang ilang scholarship may nakasalbar na ako gikan sa BDRC, gikan sa kinabuhi na sa krimen, sa kinabuhi na dangog sa mga tentasyon, o sa akong 4th year sa San Jose, dayon akong graduar, 9 units naman ako magi full load yun, so 9 units na nilabilin ako sa akong 4th year sa college. Motong gidako ni Warly Villasencio. Si Warly Villasencio akong katapos ang nahibawan, Warlito Villasencio to siya. Broadcaster sa doon, na writer to siya sa local media. Akong nahibawan si Warly, ito na sa Washington DC, sa Estados Unidos. Na minyo o Amerikana si Warly Villasencio. Pero si Warlito Villasencio, mangiiwaon magkay ko. So nung iya jung kong gibira, dadon ti kang Sir Rimonde. Aron apply ka dito Sir Rimonde. Nag-eskwela pa ko sa kong 4th year sa college sa University of San Jose Recoletos. Nadawat ko isip reporter sa DYLA. Dili si Sir Rimonde, pag-abot na mo wa si Sir Rimonde, ang nidawat ginako si Sam Costanilla. Si Sam Costanilla pa ang news director sa DYLA ni atong higayuna. Unsay nakanindot sa scholarship sa Ramon Abuitis Foundation Incorporated, gawas nga libreng matrikula, doon na pa libreng doon na pa may book allowance, tanang libre, basta required sa eskwelahan, libre ang tanang libro, o doon na pa ko stipend nga 150 pesos a month. Ang nakanindot pag yun, doon na sila mga education tours. Kaming tanang scholars o grantees sa Abuitis, gipakuyong may usa ka biyahe. Kaming tibok grupo, gipakuyong may biyahe padung sa Silliman University sa Dumaguete. Ya dito gi-expose mi sa nakalain nga mga disciplines of learnings, gipakita mi sa nakalain nga mga departamento sa Silliman. Sus, kanindot. Kunya para bag usa ka prom day, nagdako bay ako sa Tabango Leyte, sa Maramang Bukidnon, sa Mandog, nga dili gyud sentro ba sa populasyon, puyo kog isla dito sa Mandog sa Davao del Sur. Kanindot daw nga murag giablihan ang ganghaan sa edukasyon para nimo tungod sa Ramon Abuitis Foundation Incorporated. So murag puslan man nga ilaming scholars, ilan na laming tabangan aron mo lampos mi sa among pag-eskwela, sa among pagtuon. Ug di gyud na ako makalingtan kadtong among educational tour. Of course wala to masundi kay di man to mga ingon nga dadon sa Big Manila, dadon sa mi sa ubang mga education center sa nasod, pero wa na to maybe lain na ang mga plano sa Abuitis, pero di ko kalimot atong among educational tour na kaming mga scholars nag-ipon og sakay og barko, nag-ipon og dormitoryo, nagsinayranay unsay among favorite subjects, kinsay among mga favorite teachers, nagkat-on unsay among mga plano sa kinabuhi. I'm sure si Attorney Ruben Carranza di pa makalimot anang among kasinatian. So, pagka-estudyante na akong San Jose, na aktivista man ko, unya, usa sa among mga protesta, gidakop mi, gikasuhan mi sa University of San Jose Recoletos. Kay doon mi rally, diha ko sa San Jose sa una, mag-rally ka, mo request kang megaphone sa Student Affairs Office, hatagan ka megaphone, makarally ka. Sus, ang among rally kay kuan man. Wa may manambong kay ang mga estudyante among nahibaw ang gihatag ang exam. Pura bag wa sa schedule pero gihatag ang exam para dili mo apil sa among rally. Perting sukuan namo. Kada mga batanon pa, mga init pa kay dugo. Ako may nagdas megaphone. Sakon bitaw namo dito sa taas. Gipagsaka namong classrooms ug among giimbitar ang mga estudyante sa among protesta.
sus, gi sugatan mamisa Dean sa Student Affairs sa University of San Jose Regulato si Dean Eligio Yap. Na amigo na to nako siya eventually, maayo ka itong tao si Dean Yap, pero iyang giilog ako megaphone, ikaw magsaba-saba ka ha? Sus, iluwa mo siya kong ibuhat, ilugon mo ito na kong balik ang megaphone, gidagan ako. I mean, defiant yun ba sa authorities. Gikihami sa University of San Jose Recoletos. Unya, gusto sa San Jose i-expel mi. Dili mi na filean o kasong kriminal, pero i-expel mi nila sa eskwelahan. Kaya sila ganahan so gubot sud sa eskwelahan niya. Masiko na may protesta, magubot ang eskwelahan. Ang abogado ni adto sa University of San Jose Recoletos, mo sa Dean sa College of Law, si Anhing Siling Fernan. So dito mabutang sa abaga ni Dean Siling Fernan ang tahas pag-expel na mo, pag-formalize sa process aron nga ma-expel mi gikan sa eskwelahan. At iman diktadura to ni Marcos. Dili to demokrasya ang Pilipinas niya itong higayon na. So sayon na gitunta kaayo para sa University of San Jose Recoletos ang pag-expel na mo. So sa nga gingon kaluoy sa akong mga ginikanan. Na scholar ko din hitungod sa ilang paghangyo sa mga abuitis, niya ma-expel ko di ko katiwas og eskwela. Asa man ko punita ini? Nganong napunta mo sa ko ining League of Filipino Students? So, nagmahimahay na ba ko ba? Nganong naka-appeal ko sa protest. Pero anang higayon na mo, ang imong idealismo, sangko sa langit. So ang ako sa public posture atong bahala na. Na-expel, ma-expel. Kini mga pare sa Jose, mga repressive kaya sila, mga gaway ni sila sa diktadura. Mao man imong sinultihan sa una. Among i-relate ang tanan sa diktadura Marcos. Ang repression diya sa eskwelahan, among i-relate na liwat-liwat na ni diktadura Marcos. Sus, si Siling Fernan, politiko man to. Parang Siling Fernan, di man gini mga badlungon ni mga bata. Nakakita ba siya sa among mga naong nga, uskalar mga din usa. So wag dili wa mi previous nga record nga maghubog-hubog, wa mi previous record nga manglapas o mga lagda di school. Mga buutan ba mi nga mga estudyante na mura lang gitong naabtan sa circumstansya nga gi-define na mo ang among dean sa Student Affairs kung gusto gyud nga magprotesta. Nya para namo gitikasan sa eskwelahan nganong gi-exam ang mga estudyante aron dili makatambaw sa among protesta. So ingon giingnan mi ni Dean Marcelo Fernan, o sige, pangita mong abogado aron maka-representar ninyo. Mo ako ikasulti ang inyong mga abogado. Kay mga minors man eh. Dili may mga minors pero mga estudyante ba mintanan. Unya, ingon siya di man ko mo gusto ipatawag nako inyong mga parents. So pangita mong abogado, kamong grupo ha, pangita mong abogado aron mo ako ika-istorya. So sibaw mo kinsa among abogado. Naman si may kauban nga aktivista. Atong abogado si Minmin Paredes. Di pa na siya huwes. Si Minmin Paredes ulitaw pas Minmin Paredes adto pa sila magkaminyo ni Jane Paredes. Ang bahay ni Minmin naa sa kanabito sa may Sikatuna. Doon raman ka ito sa Ramon Abuitis Foundation Incorporated. So nakatultulkos bahay ni Minmin Paredes. Dito man siyang bahay. So nangabot mi dito lawom ng gabi kay si Minmin. Daghan ka itong kaso. Unya katos Minmin kuan man to. Kana itong flag lawyer, kana mong iya mga kaso pro bono ba? Tanang mga aktivista, tanang mga gidakop sa diktadura, si Minmin Paredes mo abogado. So, ingos men niya, naan sa ma'am, sa may kaso ninyo. So, abo gituganan sa mong kaso. Okay kay Las Fernan. Maayo kay na kasulti si. Ako'y bahala na Siling Fernan. Dili mo mga expel ana. Ingon si Minmin Paredes. So, laktod pagkasulti, nagstorya si Dean Siling Fernan o si Minmin Paredes. So, naingon na kumbinser ni Minmin nga kini mga bata kuan lang ni kanang gusto lang sila magprotesta pero dili gini mga badlungon. Suma doon pa ganay record diha. So sibaw mo siya nahitabo, gipabalik mi sa among mga klase, wa mi gi-expel, wa gani mi gi-suspenso, giingnan lang mi ni Dean Siling Fernan. Ayaw na lang tugos ba. Ayaw na lang mo. Unsay mga lagda sa eskwelahan, tumana lang ninyo. Gawas nun man mo nga makaprotesta, protesta mo within the rules of the school. Ayaw lang mong defy. Ayaw lang mong lapas. Unang pagka na-assemblyman man to si Siling Fernan, na senador, hantod na Senate President, kada higayon, reporter na ko nga maka-interview kanya, ako gusto siyang pahinungduman. Assemblyman Fernan, Senator Fernan,
ako tong imong giluwas. Kay kung nituo pa kas mga pari sa Jose nga i-expel me, murag di gyud ko katiwas, mapil ditong akong scholarship. Ug in fairness sa mga abuitis, bisan nahitabo to nako, wa gyud ko nila ipatawag. Wa gyud na naon sa mangka. Kapakauaw ka sa imong scholarship, wa gyud. As in, para nila, kung pasar ko sa akong grado, doon ako i-maintain na grado, ilan akong grado i-maintain, 1.5. Basta di lang ko maubos ang akong average nga 1.5, padayon ang ako scholarship. So, natiwas gyud ang ako scholarship, nakagraduar gyud ko. Nalangay pa ko sa katuig ha, kay tungod sa komplikasyon sa akong ROTC. Nalangay ko sa katuig, simbes mo graduar ko 1986, atol gyud sa EDSA People Power Revolution. Nakagraduar ko 1987 na sa college. Ang abuitis, sige lang gihapon, murag gisabot gyud nila ba nga na-extend ko og 1 sem or 1 school year gyud to ang akong extension tungod sa akong problema sa ROTC. So ingon anak ka generous ang scholarship sa Ramon Abuitis Foundation Incorporated. So paggraduar na, paabot namin kay tawgon naman mi kay kato nang ang kondisyon nga upon graduation or after graduation patrabahoon mi og 2 years sa Ramon sa Abuitis Group of Companies. Not necessarily sa Ramon Abuitis Foundation. Daghan makito silang mga kompanya, ang City Savings, ila man to, uban pa nga mga kompanya na sila shipping. So, asa lang ni, muhaom. Pero naglisod silang tanaw nga, asa man ni Paul Say? So kaming Ruben, wa mi ipatawag. So si Anthony Carranza, diditsura na siya og naglona dayon na siya, kaya man siya tawga. Ako siya gutawga sa Abuitis aron patrabahoon og 2 years. Meaning ang Abuitis wa gani maningil og bayad sa ilang dako kay gasto sa among scholarship. And I'm sure dili ako lang mo'y naluwas sa scholarship. Without that scholarship, ako kahibaw dyan ay tabo sa akong kinabuhi. Dako kay kikatabang ang scholarship sa Ramon Abuitis Foundation Incorporated. O sa dihang nahimo na kong sakop sa media, ang Ramon Abuitis Foundation Incorporated na sige o encourage na ko, tarong liyo ang imong profession. Kay malipay sad ang taga-Rafi na makakita na mulampos ka sa imong profession. So si Anhing Nards Chu, mo ito ay imong head sa Ramon Abuitis Foundation Incorporated. Si Ma'am Murata, Luz Murata, mo ay among durag assistant ni Nards Chu sa among departamento. Silang duha mo tagtuma o mo inigiya namon tanan, matuto namon tanan ng mga scholars o grantees sa Ramon Abuitis Foundation Incorporated. Ug doon na pipila ka mga viewers, kauban ako nga scholars o grantees sa Ramon Abuitis Foundation Incorporated. Makadason sila kung sa kanindot ang among scholarship, kung sa ka-generous ang mga Abuitis sa ilang scholarship. O in fairness sa mga Abuitis, sa dihang pagkahimo na akong sakop sa media, doon ay mga lapso ang mga Abuitis, mubunal ko sa mga Abuitis, di sila manawag, di sila mamuyboy ng kambuang, gipa-eskwela ka na mo, karon imo na may atakihon sa imong programa sa radyo, imo na may atakihon sa imong kolom, wa gyud maningil ang mga Abuitis, wa gyud mo demand kung bisan unsa nga bugti sa scholarship. I think para nila dako na kay nilang tampo nga usa ka potensyal nga inmate sa Bagong Buhay Rehabilitation Center ilang nahatagan og tarong nga kinabuhi, ilang napahimutang og tarong nga panginabuhi. So I am forever grateful sa Ramon Abuitis Foundation Incorporated sa ilang gihatag na scholarship o sa tanang mga scholars nga nagtanaw, naminaw karon. We should be grateful nini maong opportunity. Kaya kung wa pa itong mga scholarship grants, maglisod pag-ayo ang atong mga ginikanan, maybe mas maglisod pag yun sa atong pagtuon, o maybe dili inoo ang kinabuhi na atong gipuyan karon. Ug mao nay para nako usa sa mga safety nets nga angayan natong padayonon. So, manang lipay kay ko doon kay mga amigo nga mahibaw anak ko doon ilang mga scholars. Yang ilang mga scholars, waka ilang nila. Kung saan ako ka-amigo, nagpakita og picture sa anak sa iyang higala na dako na kaig trabaho
dako nag-eksweldo, nurse na dito sa United Kingdom. Ingon siya, wa kahibaw na bata ako yung nagpa-eskwela niya. Sa College of Nursing din sa Subo, karon dakuan nagsweldo. Kung naminyo na, daw na pamilya dito sa London, sa Inglaterra. So, daghang salamat sa tanang dunay bulawanon ng mga kasing-kasing, mga kompanya man sa Masaramon Aboitiz Foundation Incorporated, mga Aboitiz Group man, or mga individual, or mga organisasyon nga nag-offer og scholarship, nindot kayo ng maong programa kung padayunon or kung palambuon pa. Itong usas gibiliban akong scholarship kadtong kang Father Vic Layaw. Hinaot makatsamba og tan-aw nato si Father Layaw. Sa wa pa na siya mag-advocate anang iyang bamboo, kawayan naman ito gi-promote ni Father Vic Layaw, na siya scholarship. O kami ang iyang gi-partner atong mga scholarship sa kami sa ABS-CBN sa una, mo iyang gihimong partner. Ingon siya, kining maong scholarship din ni pambaraytay. In fact, kining maong scholarship pabubuay ni. Kinsay labing bugo, kinsay labing kabus, kinsay labing tabanganan, kinsay labing apiki, mo'y atong sungkuon, mo'y atong hatagan og scholarship. Yang scholarship dili magsugod sa college, dili magsugod sa high school, sugdan sa elementarya. Pero mura og kuti ka ito mo scholarship ni Father Vic Layaw kay ang mga scholars iyang i-assign og guardians. So kada scholar dunay guardians nga mo magsigig follow up nila, magsigig sungko sila mga ginikanan, di pa eskwela mga bata unsay problema sa pamilya na posible makaapektar sa pag-eskwela sa mga bata. So gawas nga hatagan og tuition, hatagan og alawan sa klase, adtuon gyud ang pamilya, sungkuon gyud ang pamilya. Kung nag-away ang magtiayon, tabangan og husay ang panagsungi sa panagtiayon aron dili maapektuhan ang pag-eskwela sa mga bata. So kutika ito na commitment para sa mga guardians, para sa mga sponsors sa scholarship. Pero sus kon masustinihan ni Father Vic Layaw kanang scholarship, kadaghang bata nga maluwas gikan sa disgrasya, kadaghang bata maluwas gikan sa krimen, kadaghang bata nga maluwas gikan sa mga tentasyon sa dili maayo nga direksyon sa kinabuhi. So para sa mga nagtan-aw ug naminaw karon, do na moy extra diha nga pundo, scholarship moy akong isugyot nga gastuhan anang maong pundo, makahimo mo og milagro sama sa milagro nga nahimo sa akong kinabuhi. Maayong dayong kilom-kilom kanaton tanan.